Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano yan na po kita mga higala, din nga itong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, Pitsa 22 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024. O padayon kita manghigala sa ato nga mga buhaton o diining kamudtuhon. Abino ato day nga timbayaon of course ug maayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, diri sa Sibulan, o si Brother Elmer Lugatiban dito sa lungsod sa Basay, sa Happy FM. Kumusta na ba ka ng holding? Ay, okay na kayo ko pa rin. Wala na ko problema. Ikaw, Mr. Cheng, okay na ko kayo, Father, oh. Abi na mahigala, kumusta naman mo, no? Nagkinahangla, nang hinaot ko nga naagid kamong tanan sa Kabiskay pangluwas ni ining kamudtuhon. Nabi na mahigala ato di ay nga timbayaw usab ug may mudto ang atong mga lay ministers. Kumusta naman ang brothers? Ang atong mga MBG, ang ato nga mga miyembro sa Legion of Mary, ang atong mga kaigsuunan nga mga sakristan, no, ang tanan gyud no nga mga nangalagad sa Katolikong simbahan. Good morning na kanaton, good noon na kanaton tanan ug naghinaot kita nga anaa gud kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bueno, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day, January 22, ang ato karon nga santo, walay lain kung dili si San Vicente ang Diakono, no? During the time of Emperador Decius, no? Sa panahon ni Emperador Decius, na martir in town kini siya, no? He was arrested, tortured, and asked to give up his faith in exchange of his life, no? Gidakop kini siya, gi-torture, no? Gisakit, o gani, matud pag gihulga nga patsyon kung dili gyud niya isalikoy ang iyang pagtuo. Pero nibalibad gyud kini siya ug mao kadto nga gisakit gyud, gi-torture hangtod siyang kamatayon. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na po nga santo sa Katolikong simbahan nga mao si San Vicente ang Diakono, Saint Vincent the Deacon. Pero padayon kita sa ato ang mga buhaton na rin na kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Katolikong simbahan sa Eastern Samar nanawagan karon nga hulungo na ang mining operation sa nasangpit nga rehiyon. Ang mao nga lihok protesta pinanguluhan kini sa ilang talahorong obispo nga si Bishop Crispin Varquez. Matod pa ni Bishop katungdanan sa usag-usa nga panalipdan ang kinaiyahan alang sa umalabot nga mga henerasyon. Balita mahigala gikan sa Batikan, padayon karon ang negosasyon alang sa pagbisita ni Pope Francis sa Vietnam. Kung madayon gyud kining mao mga plano, si Pope Francis mao ang pinakauna nga Santo Papa sa Katolikong simbahan nga makabisita sa nasangpit nga nasod. May numduman nga ang Vietnam usa ka komunistang nasod. Mao kadto manghigala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Oo, ari kita manghigala sa ato ng mga katikisem. Okay, doon natin mga pangutana dali pader. Ang Katolikong simbahan aduna bay katungod sa pagwag-o gikan sa adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado paingon sa Domingo. Ang tubag ni ana, yes, adunay katungod kay matud pa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 19. Si Pedro giingna ni Hesus, sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawa sa gingharian sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. In other words, ang simbahang Katoliko adunay katungod sa pag-usab niini tungod kay si San Pedro ang atong pinakaunang Santo Papa, ang gitagaan man og katungod
ni Kristo sa pagtugot o sa pagdili. Tungod niini mitugot man lagi ang mga gitugot man lagi sa simbahan Katoliko pinaagi kang San Pedro no nga usbon no imbis nga adla ang Sabado adlaw nga ipapahulay gihimo sa Katolikong simbahan nga adlaw nga Domingo. Nganuman unsa may mga rason tungod kay si Jesus nabanhaw man sa Domingo no kung atong basahon sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 20 bersikulo 7 pagkasabado sa gabi nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang padihapon ug ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya paingon sanglit mugikan man siya pagkasunod adlaw sa ato pa pagkasunod gabi no sa ato pa unsa man nang pasabot nga tungang gabi no kanang tungang gabi no mao kana ang Sabado man lagi na no Sabado sa tungang gabi unsa naman na Domingo na siya no muna nga ang mga apostoles no nagtigom sa adlaw nga Domingo paingon na sa tungang gabi sa ato pa ang pagkunsad gyud sa Espiritu Santo sa mga apostoles no ang pagkabanhaw ni Kristo nahitabo gyud sa tungang gabi sa Sabado sa tungang gabi nga sa ato pa Domingo ug mao say atong gibasihan ug mao gibasihan usab sa mga apostoles sa ilahang mga gibuhaton niana no kani pud atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 20 bersikulo 7 sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 16 bersikulo 1 mahitungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Judea buhatan ninyo ang akong giingon sa mga kaiglesiyahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo kinahanglang magahin og kwarta sama sa inyong kinitaan ug tigumon kini aron maandam na ig-anha nako. Gusto pa unang adlaw sa kining semana. Unsa ba ang unang adlaw sa semana? Domingo, no? Unya sa Revelation chapter 10, sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa Espiritu Santo ug sa akong luyo nadungog ko ang kusog nga tingog nga nga milanog sama sa usa ka dalugdog sa usa ka kilat ana no o no og nya sa ato pa kining adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo giusog gyud sa Katolikong simbahan nganuman tungod sa daghang kay rason. Unang rason, sa adlaw nga Domingo, nabanhaw si Kristo. Ikaduha nga rason, sa adlaw pod nga Domingo, mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. No? Nya, hinumduman nato nga ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, mauusab ang pagkatao usab sa simbahan. Kato pa, ang adlaw nga Sabado, walay significance sa Katolikong simbahan. Ang dako kay significance mao ang adlaw nga Domingo. Mao nga ang atong adlaw ipapahulay gitangpin ginamo gitiming nato sa adlaw nga Domingo. Klaro ba? Okay. Laing pangutana. Nganong kandila mangyud ang atong gamiton kung panahon sa magampo kita? Ano tambahan na po sa kandila? You know, there are so many reasons relate sa ang kandila adako kayo kalambigitan kang Kristo. Unang-una, ang kandila hinimo gikan sa talo sa kining putsukan. Unya material nga kalibutanon no sama kang Kristo no. Aduna siya lawas sa kalibutanon. Unya aduna kini pabilo nga nagkahulugan og kanang gitawag nato og kalag. No, unya aduna kini kalayo nga nagkahulugan og divinity. Nga sa ato pa kay si Kristo tawo man no unya tungod kay tawo siya aduna siya kalag ug gani aduna pud siya kabalaan no kanang gitawag nato flame or divinity. Okay, gani sa Salmo kapitulo 11 bersikulo 105
Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Nasa ato pa, kung ang kandila nagsimbolo gyud sa kahayag nga mao si Kristo sa kalibutan. Ingon niya. Okay, no? Niya sa Marcos, Kapitulo 4, versikulo 1 to 23, and he said to them, is a lamp brought in to be under a basket or under a bed and not on a stand? For nothing is hidden except to be made manifest. Is anything secret except to come to light? If anyone has ears to hear, let him hear. No, sa ato pa, ang kining mo si Kristo nga, ang kinibitang suga, ibutang gyud sa tungtunganan. Ingon niya, nasama kaniya, no? Nga isip manluluwas, gitungtong gyud siya, no? O gilansang gyud siya sa krus. Burning candles. Sa John chapter 12, versikulo 36, busa, tuuhin niyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag, no? Kahayag, no? Sa Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong mo'y suga nga magtultol kanamo ug kahayag sa among giagyan. No? Sa ato pa, ang kahayag dako gyud kaayo kini og kahulugan alang kanatong mga Kristiyanos. Ug busa panahon ka mag-ampo kita, aduna gyud ay kahayag. No? Sa maning kahayaga, kandila. No? Kandila. Sumuna nga, in every time nga mag-ampo ta mga Kristiyanos, labi na gyud magmisa, dili gyud mawala ang kandila. Okay, klaro? So, din lang wala kita kutob, ha? Ako lang gihapon kini, yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin, Akademya Akab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.